Maayong adlaw na sa mga agaw o kuyoy. Nanghakot na pud mi og similya dito sa imong cab para among ikarga. Kay kining mga similya among i-deliver dito sa Kapatagan mga higala. Mga agaw, naaabot na gid mi diri sa barangay Kapatagan. Dali ra kay dumdumon ng ere sa atong customer kay naara sa building sa BCS nga kiliran. Unya pag-abot amo dayong gibaba ang mga similya nga walay paglangan. Andam na yun kayo mo tanom ang atong customer kay iyahang area iyahan ang napreprahan sa mga talong nga iyahang tamnan. Ug nagpaabot na lang siya sa panahon nga iyahang area maulanan. Mga agaw, nindot kay diri sa barangay Kapatagan mag-deliver kay daghan kay view imong pakitaan. Nice kay sa imong mata nga imong malantawan. Alina sakay na kuyugi ko mga tuta sa bukid.